aduna kabay. Good morning mga kalungsurano. Ang atong oras karon alas 10 ang takna sa kabuntagon. Bay gitipigang mga hunahuna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon, panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta o mayong buntag? Adlaw nga Merkulis, ika-20, nining buwan sa Disyembre. Sa ato pa, 5 na lang kaadlaw, Pasko na gyud. Mao nga sayon ako nga naniguro kita tagsa-tagsa ka nato labi nang dunay mga anak kagagmay, dunay daghang mga kinugos, unya dunay daghan sad nga mga pag-umangkon nga mamisita gyud, naghikay na o nag-andam na usab. Nag-andam na sa ilang mga pinaskuhan. Makaingon ako nga pagkanindot unta og salamat nga magpadayon kining maayong panahon karon. Kay murag biinit dinhi sa dakbayan sa Ormoc, amot sa uban nga mga dapit at sa tibok rehiyon o sa tingali ni nga medyo init karong buntag ug hinaot nga si kabayan murag wa na magyud ni biya naman sa Pilipinas, pero ang atong nahibawan nga dunay bag-ong low pressure area. Dunay low pressure area nga namataan, nakit-an sa Pag-asa, naa sa Puerto Princesa, Palawan. Sa Lactod, wa kayo ta bang hinaot nga layo-layo magandang area ha, nga dili makaabot sa ato. Pero ato galing iampo nga og malusaw lang sa intaw ni. Dili lang yun intaw ni mukusog sa panahon sa kay lagi 5 na lang kaadlaw ngadto Pasko na. Kay 20 man karon nining adlaw nga Miyerkules ika-20 nining buwan sa Disyembre. Og magumusta ta? Kumusta tuod sa atong mga binati sang mga tigpabidaw sa nagkalain-laing dapit dinhi sa atong rehiyon. Mga lungsod ug probinsya sa rehiyon 8 ingon man sa Rehiyon City no, sa probinsya sa Sugbo, Bohol ug uban pa. Hinaot nga anaasan maayo na ang panahon. Gali murag ni balik naman tingali ang biyahe sa kuwan sa Supercat ug uban nga mga nagbebiyahe dinhi sa Ormoc. Kay ni ana may mga kakagahapon may abot naman ang ilang magasin sa Sugbo, ang Priman. Maghinaot na taga karong adlaw sa na regular na ang biyahe kay aron kadtong may mga taga Ormoc, may mga taga lain-lain nga mga munisipyo sa Rehiyon 8 natuwa man trabaho sa Sugbo makauli labi na kay murag kadaghanan sibo sa nakuha nato nga impormasyon nga pagkadaghan sa mga pasahero sa mga daghan ang natanggong nga mga pasahero sa mga pantalan kay lagi wa may biyahe. Manghinaot na ta karon nga regular maayo na ang panahon
mo biyahe kaniyang ta musugod na usad og biyahe ang atong mga barko ug unya maayo ang pag-abot sa atong mga kaigsuonan nga mamista gyud mamista mamasko sa ilang mga dapit. Kay lagi sa giaka ako nagingon kaganina, mga nanrabaho dito ug unya mo pauli balik sa ilang pamilya uban sa ilang mga anak. Og dala na ang nagkalain-lain nga mga pinaskuhan pagkanindot huna-hunaon. Okay. Mga musta sabta di ay tuod sa dinhi sa atong pinanggandak-bayan sa Ormoc. Sa tanan sa tulo ka dagko nga distrito, sa 80 kapin ka mga barangay ug ingon man sa tibuok kwarto distrito. Kumusta mo og hinaot nga naasan mo sa mayong panglawas karong buntaga. Ug akong ipahinumdom nga naminaw kamo nining atong tulumanon. Panginlabot pinagi sa atong Longsoranon Radio Philippines nga inyong babati sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Longsoranon Radio. O sa dili pa di ay ko magsugod pagpunit sa pipila ka mga tinagsip sa balita. Tuguti nga ako usang igahin ang pipila ka mga minuto na ining atong tulumanon kay kami sa tibuok pamilya sa mga pipito mupadangat sa among panghinaot sa usa ka malipayong pagsaulog sa birthday sa akong kumpare ang atong suod kayo nga mga higala nga si Dr. Rafael Pailing Umiga nga mag-birthday karong adlaw o unya ika-90 anyos na niya. Ika-90 anyos pastang. O unya maayo pa kaayong mulakaw. Ako nga 80 pa lang problema mao manggali nga og naminaw magkaroon si Paripailing og usab-asab sa iyang mga anak. Panihog istoryahe lang si Paripailing nga amo ang kami dire si Lilit, si Mrs. si Mrs. o ang akong mga anak Bubong Maidi Buyet Francis Franklin Permen ang mga kabataan mapadangat sa among kinasing-kasing panghinaot nga magmalipayon ang imong birthday uban sa imong mga minahal sa kinabuhi. O nag-ampo sabi nga moabot pa ang lain pag mga birthday sa kinabuhi. Ako lang ipasabot nimo nga tungod lagi kay di adtong miaging gabi medyo na slide ko pastilan gyud wa day reflexes lagi kini may edad ta. Murag way siguro nga makatambong ko sa imong birthday karong adlaw kay ang ako sang mga kabataan wa say nauli pa kay tuwa pa man lagi ang uban nga bot galing nahagikan na ba kay murag dunay usa nga mo bisita sa ilang mga kadugo ngadto sa lain nga nasod. Mao nga hinaut-unta nga Paripailing uban sa imong mga kabataan o sa atong mga kauban sa grupo magmalampuson malipayon ka sa imong birthday. Balikon ako Paripailing, happy birthday. Hinaot nga moabot pa ang daghang birthday sa imong kinabuhi. Okay. Sugdan nato dayon paghisgot kining atong pipila ka mga tinagsip sa mga balita. Kahigala kagahapon naghisgot ta mahitungod lagi ni ining iban kining pagpabuto kining paputok kining pabuto tungod kay di man sagud nato mabasol nga kining pipila labi na gyud si sekretary Binhor Abalos sa DILG ug ang pipila ka mga membro sa kabinete ni Presidente Bongbong Marcos murag gusto gyud nga iban ang paputok idili ang pagpabaligya nining mga pabuto pero ako basab no nakauna-una sab nganong man nga dili na lang nato tagaan og higayon
nga hinunta nganong mang di man ta magbuhat og mga regulasyon nga ipasunod niya ng legal nga nagproducer nga namuhat og pabuto. Mo man na importante kay ang kadaghanan gud sa disgrasyang mahitabo kadang tinago-tago nga pamuhat o unya tinago-tago nga pamaligya nga di ba magsunod sa reglamento. Ako personal murag di in conscience di gyud ko murag di sad maayo tingali nga atong iban kay Pastilano mag-unsa na malang intawon kini katong gibalita nato kagahapon nga 100,000 matud pa ni Hubin Ong ang presidente sa Philippine Fireworks Association mga 100,000 ang mga nanrabaho nang ginabuhi diha sa pagpamuhat o paputok o kining mga pyrotechnics no mao nga nganong di man nato tagaan o gigayon sila nga mabuhi ug unya ang himuon na lang sa kagamhanan nga magbuhat og reglamento nga kalikayan ang inunta kanang disgrasya sa sa sunog ug unsa pa ba sa ato pa why mamaligya og illegal ang hidakpan kuha na gyud pasakaan og klarong sumbong katong mamuhat nga wa magsunod sa regulasyon nga ihikyat ipasunod sa mga sa kagamhanan pasakaan sa sumbong ikihasab sa ako nagtuo man nga kini silang mga mamumuhat og mga pabuto kini mga namamuhat og pyrotechnics andam ning musunod og ang atong kagamhanan muhimo lang og klaro nga mga reglamento kaysa idiretsoon la nato nga idili iban gani dinhi sa ato sa Ormoc Purabuyag mura man og gidesignate nga area para sa adto dito ang katawhan magpabuto dili magpataka gani kanang pagpabuto kuno atubangan sa balay dili di ay kuno na maayo no gisupak na mao nga sa laktod nga pagkasulti kining kining umaabot nga Pasko nato karon atong paminawon makabati pabatag pabuto-buto kay og dili gani ta makabati og pabuto wa na intaw panginabuhi ang mga kaigsuonan ta nga naa magsalig sa pabuhat og pyrotechnics pagpamuhat og pabuto pero sa laktod ato lang ipasunod nila ang klaro nga regulasyon nga kinsa katong masupak mao'y atong gukdon dili mo'y atong indong tadid-an sa pagpamaligya labi na kanang pagpamaligya sa mga illegal nga pabuto nga mao'y sinugdanan usahay sa sunog ug unya dili itago sa parehas na atong nahitabo sa Manila nga ang ban nga diha sa terminal puno di ay sa mga pabuto kakalit nga nasunog kakalit nga mibuto tungod tingali sa kainit no sa indong taban ug unya mibuto og nasunog ana apil pa itaw ng ubang mga sakyanan nga mao ngani nga gipasirhan kadto sa ilang mayor sa Marikina no mao nga ako giuna ko kini paghisgot pagkakaron kay 5 na lang intawon ka adlaw Pasko na ug unya mao kini ang mga adlaw nga ang mga kaigsuonan ta nga mamumuhat niya ng pyrotechnics no ang mga kaigsuonan nato nga namuhat niya ng pabuto murag maoy ila karong panahon konsitsa nila murag higayon unta nga makakita sa silang ubay-ubay nga pundro o makakita sila og maayong halin labi na nining panahon lagi sa Pasko pero kung did-an unsaon naman lang kanang giingon nga total naamang kunoy ayuda nga ihatag sa atong gobyerno hangtod kanu sa mana unsa man kadaghan ang ayuda sa atong kagamhanan makasispasir ka na sa mga panginahanglan sa usa ka pamilya nga dunay lima ka anak
nga pulos na nagtungha, makapaigo kaha ka ng ayuda nga ihatag. Tingali, ikapalit nagbugas, ikapalit og sudan, ikapalit gani tingali nagtambal. Pero ang inadlaw nga Panginoon hangtod kanos sa mana kutob. Pila man na kabuwan, pila man na katuig. Mao man diha unta ang konsiderahon sa ato. Ako wa man koy personal nga ingon tang interest mahitungod sa pabuto. Kay di banta ka maong mamuhat niya na. Pero gibati lang sa tagkanuoy sa mga kaigsuuna nato in taon nga naa diha manginabuhi. Kaya gani lagi sa istorya pa ni Mr. Hubin-ong ang presidente sa Philippine Fireworks, kana laging mato pa niya ang kadaghanan sa mga paputok, mga pabutok kuno nga gikan galing sa China, ismagol. Nga daw nakasuod man na. Oh, may sab niya na ang atong taga Bureau of Immigration o atong mga mga magbalantay sa balaod. Mao nga balikon ko ha akong giuna ni paghisgot pagkakaroon. Kay 5 na rabalang kadlaw. Pasko na yung taon. Para nako dili maayo nga atong did-an sila pagpamaligya in tao niya ng pabuto, niya ng mga kwitis, mga pyrotechnics o uban pa kanang mga pailaw, kanang unsay nga nga mukalit lang og siga, mubuto niya to ang musiga sa ibabaw. Pagkanindot kayong tanawon. Pero maulag ina, kung madid-an man na sila, asa naman sila pa doon. Unsa man entaw ilang panginabuhian. Kana ato ning ipadangat kay mao kini sentimento nga atong nadawat dinhin sa atong tulumanon sa pipila nato ka mga kaigsuunan nga tigpaminaw. Okay, ato nang biyaan kanang pagban sa pabuto. Sunod nga atong na punit nga tinagsip sa balita karong adlaw, mao kini laging low pressure area bag-o pagaling mibiya si Kabayan naa na say namatikdan nga low pressure area, murag sa matud pa sa tagapag-asa murag layo-layo nga dapit sa Puerto Princesa, Palawan. Mao nga magbantay ta kay og sibako lang nga dili ta makalitan. Ungon niya, di sa tatingali di ay mga ambot din his ato sa region 8 wa man sad kayo hingan lini. Kay matud pa ang red tide kuno mihulga na sad sa pito ka dapit sa nasod. Nga sa ato pa kidili kayo ta magpataklarohon usa nato pagining mga kinhason o kining mga unsay nga anang gipamaligya karon diha sa merkado nato nga lami sa gyud og sabaw na. Pero lagi kay kinhasaw magbantay ta kay kining inong pahibaw nga gipakanaog sa Bureau of Fisheries, murag aquatic resources, importante kayo ni aron kay daghan na rabay nga matay tawo nga tungod sa red tide. Sa ato pa pito kuno kadapit dinhi sa atong nasod ang kalagmitan nga maigo sa red tide. Ugon niya ikaw karon nga kusog kayong mo palit og kinahson pagpaminaw usa ta. Ayaw usa tag diretso. Ugon niya mas maayo sa gani kadtong mga tindera nato sa merkado magklaro-klaro usa og kining atong area dinhi sa Ormoc kay kining atong mga ipamaligya kinhason gikan ramani sa Waray area, gikan sa Samar og uban pang dapit. Hinaot unta nga maklaro nga dili kini makadaot. Ugon niya ni asay ato nakuha pastila no. Unsa baka hirason nga si Senador Francis Tolentino resign man pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Matod pa nining balita karong buntag. Unsay katarungan nga resign si Senador Francis Tolentino pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee
kana mo'y angayan nga ato pang paminawon. Nagsige patag doki unya unsa may rason ini. Di wa baka gyud kaayo magkagubot na sila diha sa Senado tungod lagi sa daghan nga mga isyu nga murag giatubang pagkakaron nga murag sa paniid sa paniid sa pipila murag hinay-hinay kuno nga mabuak ang uniteam ang nagkaiusa nga grupo sa una kanagmitang nga mabungkag tungod lagi kuno sa panaglahi sa pagtuo og mga kalihukan nga medyo nahasupak ang uban. Dan manghinaot lang ta og unsa man gyud ba maminaw ta og unsay rason ni Senador Francis Tolentino nga mi-resign man como chairman sa komite sa Blue Ribbon, sa Senate Blue Ribbon Committee. Okay. Lain nga atong nakuha nga tinagsip sa balita karong buntaga nining adlaw nga Miyerkules, Disyembre 20. Nag-ingon nga ay salamat. Kaso kunos COVID sa mga hospital wa mutaas matud pa sa DOH. Manghinaot lang ta nga matinuod no? Pero doon ay mga dapit nga taas yun na. Tungod gani, usa sa gipasangilan, tungod lagi kay niining nagsigabot nga Pasko, daghan ang mga kanabang gitawag og mga kalihukan, mga Christmas party sa tulunghaan. Primero, sa dayong sira sa bakasyon sa mga eskwelahan, doon ay Christmas party. Ug niya, ang mga opisina sa dili lang sa private, hasta sa government offices, murag doon na say mga gihikay nga mga Christmas party. Mao nga matud pa dire, angayan gihapon tang magbantay. Bisan nga sibo sa report, kaso sa COVID sa mga hospital, wa kuno mutaas matud pa sa Department of Health. Panghinaota, no? Nga magpadayon kini. Ug unya, giingon sa diri, huy, pagkangindot ni ini nga, ug unya, makalipay ni sa mga kaisuunan natong sabak natong kabos, no? Makapripay ni nato mga pobreng kaisuunan. Matod pa diri sa nakuha nato nga impormasyon, no? Sa tinagsip sa balita karong buntag, 500 billion. Sus, nakuha ini. 500 billion nga naa sa 2024 budget gigahin na kana para ayuda sa mga pobreng Pilipino. Sus, no? Sa ato pa maulagi na ang ako lang yung kahadlukan ba na tingali unya og moingon na ang pipila na to ka magkaisuunan nga tapula na batang muliho kami ingon total na may ihatag sa gobyerno di na lang kayo ta maniguro munay na kalisod importante kayo nga bisag dunay ayuda ang maniguro ta pagpanduki-duki ug unsay atong makitaan gani makalipay ta nga sibo sa report nga atong nadawat nga tungod kuno sa purpose daghan ang mga kaigsuunan nga kaniadto naglisod yun pag-ayo apan tungod sa pagtabang tungod sa ayuda sa purpose kadaghanan nila karon doon na ilang kaugalingong kapanginabuhian pagkanindot man niana pakpak ta niana nga balita nga sa ato pa hining mga tawhana nga mga membros purpose nga kaniadto nagsalig sa binuwa nila nga ayuda karon mahimo nga graduate na sila ug unya ikahatag na sab niining uban pa nato nga mga kaigsuonan nga wa pa makapahimo wa pa maapil di anang purpose. So hinaota nga kining 4 billion nga naa na sukip sa 2024 budget nato nga sibo pa sa balita pirmahan karon ni Presidente Bongbong Marcos kana sibo sa pahibaw nga gipakanaog o gibalita ni Speaker Martin Romualdez nga pirmahan ang 2024 budget nato nga naaprobahan sa Kongreso o naaprobahan sa Senado
pirmahan na sa presidente aron mahimo kining balaod. Ug niya naa diha nahasukip ang 500 billion sa budget sa 2024 budget para ayuda sa mga kaigsuuna nato nga mga kaigsuuna natong Pilipino. Salamat kayo. Ug niya ni apaylain na nga kaayo unta og matinuod ni no kay batud pa diri sa survey nga gihimo dunay survey nga gihimo nga 45% kumpiyansa sa mga igsuon natong Pilipino, kumpiyansa nga niining tuig 2024 magmaayo ang atong ekonomiya. Hinaut unta sa ato pa 45 pa man ka porsyento, ang 55% niini murag wa pa makadesider. Pero matod sa survey ka kining 45% sa mga kaigsuonan tang Pilipino nga gipangayuan sa ilang huna-huna, kumpiyansa sila nga nining tuig 2024 magmaayo ang dagan sa atong ekonomiya pagkadinduta unta. Pero kung magsigi kining bagyo, magsigi kining share line nga sigig uwan ug unya ang lunop ambot lang ug unsay bahitabo. Manghinaot lang sabta nga matinuod kini nga dagana o kunya ang inflation rate nato dili musaka sad ang presyo sa tanan nga mga palaliton kay pagka makaluluoy nato nga mga kaigsuonang Pilipino. Okay. Sunod nga isgutan nato niining tinagsip sa balita mao kining gibalita abot ka kini sa lagi tungod lagi niining politika kay kini kunong gihangyo kuno ni Speaker Romualdez nga ang mahitungod sa SATSA kay gusto kuno si Speaker Martin Romualdez nga siya ay mahimong Prime Minister. Maong tungod ni mahimo siyang Prime Minister pinaagi sa SATSA. Nga sa ato pa og mausab kining atong batakag balaod og unya magpili na ta og magpili na og Prime Minister mura kunog mao ni tuyo ni ni Speaker Martin Romualdez nga mahimo siya nga Prime Minister pinaagi sa charter change ambot pero ato nang usa ng pabidawon kay lagi mga katahap o mga istorya pa man lang ni ang atong nadawat mga balita pa man lang ni. Ug unya sunod nga katapusan nga tinagsip sa mga balita kining giingon nga ang strategy kuno ang strategy niining pagsigig pagbuli-buli sa China sa atong nasod sa mga Coast Guard nato sa nasod muna kunog ang atong strategy niining pagsigig buli sa China kuno atong bag-oon ang ambot og unsa pagbag-o unsaon ini pagbag-o kay kaganinang buntag sa atong nakuha nga kung na-monitor nato ang interview ni retired kanhi Justice Antonio Carpio. Ug unya daghan kayo gihisgutan nga mga legal nga mga angayan nga buhaton para nga mapugan lagi kuno kining itinguha sa China nga murag ilugo no gyud kuno ang ayungin sol. Dunay ambition pag-ilog tingali sa ayungin sol. Ambot og unsa ba kini. Pero doon na siya suggestion si Justice Carpio nga parehas kuno sa gibuhat sa Malaysia ug Indonesia nga daw naman sagud sila kining Malaysia ug Indonesia doon na sa area nga giangkon diha sa South China Sea. Ug unya
parehas sab kuno sa gibuhat kaniadlaw karon sa sa China sa nato din sa Pilipinas, gibuhat sab ni nila sa Malaysia ug Indonesia. Pero matud pa ni Justice Carpio, ang gibuhat sa Indonesia ug China tungod kay ang tinguha gyud lagi pananglitan diha sa atong West Philippine Sea. Diha ang atong gitawag og exclusive economic zone. Gituhuan magod Cebu sa Sorbe nga ilawom sa kadagatan niya ng atong West Philippine Sea. Mao ang dako kayo nga bahandi mga lana ug uban pa nga mga mineral nga naa diha kuno nga nagpaabot lang nga may nahon. Ang Malaysia ug ang Indonesia nagmalampuson, mihimo sila matud pa mihimo sila o nagdrill sila o sa ilang area nga giangkon. Ug unya sa samtang nagdrilling sila ang Malaysia ug Indonesia murag nangayo sila og pagtabang sa Amerika ug uban nilang kaalyado nga nasod nga sa ato pa samtang nagdrilling sila ang mga silingan nga mga nasod sama sa Amerika unsa pa kadto nga mga nasod nga nagbantay murag gibantayan ang grupo sa mga Malaysian o Indonesia nga nagdrill sa ilang area nga giangkon. Mao nga nagmalampuson sila. O gani pagkakaron maunay nakatabang kuno ang nakuha nilang bahandi niya ng drilling nga gihimo diha sa ilang area nga giangkon sa nasod sa Malaysia ug Indonesia nga wa mapugni sa China. Nga gani murag mibiya na lang ang China niadtong sa sige nilang pagbuli sa mga Malaysian o sa mga Indonesian. Mao nga matud pa ni Justice Antonio Carpio nganong dili manimoy atong buhaton. Nganong mang dili nato kopyahon ang gihimo sa Malaysia o Indonesia. Nga munga atong hangyoon ang Amerika ug uban nga mga aliado natong nasod nga nakasabot nga do natay dako kay kantarungan pag-angkon nga ato kana nga area nganong dili man tatuod mo sugod og drill diha. Di man tingali akong natanaw nga og magsigil ang tag-protesta, magsigil ang tag-file og protest. Pila na ni kalibo ka protesta tingali nga atong nahimo pero wa gyud gani murag wa na ang iyong insul kuno gisigihan nagsuod suod yun sa mga barko sa China. O nga murag matud palagi ito ni Justice Carpio, dako kayong posibilidad nga dunay invasion sudlon sa China hinaot nga di na mahitabo. No? Kay peligro magkagubo ta. Kay matud pasab ni Justice Carpio, wa tay tuyo o gubat kay di manamoy atong tuyo. Ang ato lang nga atong ipabati sa kalibutan nga kita ang tigusang mudipinsa sa unsay ato. Ang Pilipinas andam nga mubarog aron kadepende sa pinsahan ang atong soberenya. Sa laktod nga pagkasulti, ang atong gidipinsahan ang unsay ato. Wa ta mangangkon sama sa gibuhat karon sa China. So, hinaut unta nga kining pamahayag og mga obserbasyon ni Justice Carpio, Antonio Carpio. Kay gani, daghan na siya istorya nga mga gihimuon nila, nga mga protesta nga himuon, nga ipadangat ngadto sa hukmanan sa kalibutan, aron lang yun kuno nga mahunong kining pagbuli, pagyaga, pagpanghudlat sa mga insik sa atong mga Coast Guard o mga milisya, sa atong mga Coast Guard o sa atong mga gislang Pilipino. Manghinaw ta, nga naman tuod, kung nagmalampusod ang Malaysia o Indonesia sa ilang drilling nga gihimo, sa area nga ilang giangkon nga ila, kay doon na sila basi nga ilag yun na, doon na sila mga kamatuuran nga ila. Nga nung di man natuod na ito buhaton. Nga kung ang Amerika,
nga doon na tay relasyon usab. Kung pananglitan atong hangyoon nga mag-drilling na diha Cebu, sa suhestyon nga gihimo ni Justice sa opinion nga gipagawas ni Justice Carpio sa iyang nakita nga nagmalampuson ang Malaysia ug ang Indonesia nganong di man ni nato so yan. Ug unsa ba katinuod kining Amerika ug ang mga kaalyado nato nga nasod dili managana pagtabang nato ug nagkinahanglan nga kita tabangan. Well, kini ambot ikaw nga naminaw kanako karon din hining atong tulumanon unsa bay imong ikasulti? Unsa bay imong opinion nining pamahayag ni retired Justice Carpio nga atong soyan ang formula nga gigamit sa Indonesia ug Malaysia nga midrill gid sila dayon niadtong area nga ilang giangkon nga ila ug unya nangayo silang tabang sa mga kaalyado nga nasod. Ato daw nang buhaton. Okay. Karon ni ay usa ka higala nato si Marsing diha sa Kugon nga nagtik siya nga ug mahimo ba nga atong hisgutan makumpleto ko nato paghisgot ang mahitungod sa probationary employment. Kay matur pa ni Marsing dire, good morning Mr. Pipito o kauban si Mr. Taoy, no? Hinaot nga naamo sa maayong panglawas. Kaluoy sa Dios. Maayo na makasulti-sulti pagod pero doon na lay diferensya sa tuhod. Pero okay pa sa mga istorya. Problema lang problema lang ang problema sa tuhod kay sakit. O matud pa niya dire hinaot nga mahisgutan ninyo pag-ayo ang mga mahitungod sa probationary employment kay do na koy anak nga karon probationary nga empleyado. Mas maayo sad makasabot mi sa balaod mahitungod sa probationary employment. Salamat Marsing sa Kugon. Okay. Marsing, di banggit ko mo balibad basta kay Raba nahisgutan na ni nato kagahapon o gamay o ato pagali sang usang adlaw. Nga kini laging gisuwat ni Attorney Joseph Jimenez sa iyang kolom What Matters Most nga akong gitan-aw nga maayo sa tuod nga ato ning hisgutan aron nga doon na nasantay atong gamay nga kasayuran mahitungod sa balaod sa probationary nga panrabaho. Matod pa dire ni kuan ni ining sinuwat ni Attorney Joseph Jimenez nga iya kunong angayang ipaambit ang 2023 Supreme Court decision sa probationary employment explaining kuno the legal meaning of Article 296 Book 6 of the Labor Code as amended. Nga sa ato pa kining atong hisgutan pagkakaron mao kuno ni 2023 Supreme Court decision on probationary employment. Og unya nag-esplikar sa kahulugan sa Article 296 Book 6 sa Labor Code as amended. Matod pa dire, the law is straightforward and easy to understand. Klaro, straightforward kuno og sayong hisabtan. The first principle that probationary employment shall not exceed 6 months. Usbon ko nga matod pa dire, ang probationary employment dili mulapas og 6 ka buwan, 6 months, except way labot katong teaching personnel in private schools who are required to undergo 3 years or 6 semester or 9 semester of fully loaded teaching. The second principle mao kadtong employee who is allowed to work
after such a probationary period shall be considered irregular employee. Nga sa ato pa, magpatrabahoon kagali sa kompanya lapas na sa 6 months probationary period matud pa dire niining maong item nga ingon nga giingon dire kung ang ikaduhang prinsipyo balikon ko ha, the second principle ang ikaduhang prinsipyo nga kung ang empleyado gitugutan nga mo trabaho after human sa probationary 6 months period, makonsiderar na karong nga regular employee. Ang third principle requires employers to make known to the employee at the time of the engagement the reasonable standard for the elevation of status to permanent. Nga sa ato pa ang ikatulo nga prinsipyo mao nga ang mga kumpanya, ang mga agawon, ang ayan pahibaon ang empleyado sa time of engagement ug ang reasonable standard para sa pag nga ma-elevate ang iyang status ngadto permanent. Ug unya ang ikaupat nga principle matud pa diri maingon nga during the probationary period if the employee commits any of the just causes for termination of employment under Article 297 of the Code, then such termination will be effective after due process. Balikon ko ha. Ang ikaupat nga prinsipyo mao nga samtang naa ka, nagtrabaho ka, sold pa sa probationary period. Kung ang empleyado nakakommit og just causes for termination, nakakommit kag sa nga angayan ka nga termination sa imong employment, pinasikad sa Article 297 sa Code, then such termination may be effective after due process. Pero terminated ka, pero pahibaw ang ipaagi yun og due process, pinasikad diha gyapon sa banaod. Ang fifth principle mao nga is that the process of termination based on just causes should conform with the strict protocol provided under Article 292, paragraph B of the same code. The sixth principle is that even if the probationary employee is not at fault, his or her services may also be terminated based on any authorized causes under Article 298 with due process requirement therein and payment of separation pay of at least 1 month's salary. Nga sa ato pa di ay, ang ikaunom nga prinsipyo mao na nga bisan ang probationary employee why sa his or her services may be terminated, mahimong siya tangtangon base sa authorized causes under Article 298 pero ipaagi og due process yun. Ug unya bayran siya sa iyang separation pay nga balik usa ka buwan. Ug unya the seventh principle, ang ikapito nga prinsipyo sa probationary employment matud pa diri that any termination without cause is an illegal dismissal. Principle number 8 says that illegal dismissal means that the employer shall be ordered to reinstate the employee with payment of full back wages. Ato ning hinayon kay ang tuong prinsipyo giingon the seventh principle mao nga ang any termination ang bisag unsa nga pagtangtang nga why rason kung why katarungan matawag nga illegal dismissal. Principle number 8 matud pa nag-ingon nga illegal dismissal means that employee shall be ordered to reinstate the employee with the payment of back salaries. Nga sa ato pa kadto kun wa lagi rason sa pagtangtang ang prinsipyo prinsipyo numero 8 nag-ingon nga ang illegal dismissal nag-ingon nga
sa agawon nga orderan kini nga reinstate kadtong gitangtang nga empleyado ug unya bayran sa iyang full back wages. The ninth principle is that if determination tinted with bad faith, moral damages may be awarded. Mhm. Kadto diay ang ikaunom ikasiyam nga prinsipyo katong termination nga dunay kana tinted unsa na ni tinted with bad faith unsay buot ipasabot ni moral damages may be awarded. Ang ikanapo, if the manner of termination was oppressive, cruel, and wanton, exemplary, oppressive and cruel, and wanton, ambot og unsay buot ipasabot, unsaon paghubad na ining wanton. Exemplary damages may be awarded. 11, if and when the dismissed employee was compelled to spend money to litigate in defense of his rights, attorney's fee may be awarded. 12 of the monetary awards carry with them a 6% interest from the date of the finality of the decision up to the full satisfaction of the judgment. In the case of Cum Glass Aguila Glass Corporation versus Ruina Biligas, ingon dere, Ruina Biligas Preles, GR number 230398, the Supreme Court promulgated the decision on February 1, 2023. First, the Supreme Court held that when the company allowed the employee to work beyond her probationary period, her status has been transformed to that of permanent and that occupying a regular position. Sa mao na ni gipatrabaho man ay sa Cum Glass Aguila Glass Corporation kini si Ruina Biligas Predes labaw sa lapas na sa unong kabuan gi-allows then makonsider na siya nga has been considered was transformed kuno into permanent unya occupying a regular position. Ikaduha, the High Court held that management failed to prove the defense that the employee agreed of an extension of her probationary period. Ni rason unta ang Cum Glass nga misugot man kuno ang empleyado nga extend ang iyang probationary period pero wa maminaw ang Supreme Court. The third, management failed to prove that just or authorized cause for termination. Fourth, the employee is entitled to full back wages representing her salary and 13-month pay from the time of her illegal dismissal to actual reinstatement and payment of separation pay. Hastilan day. Ugunya gingon diri. Fifth, the court also declared that management was guilty of requiring the employee to put up cash bond to for possible back wages. Di na lang nato nahisgutan kay personal maning nga kaso sa usa ka empleyado sa Cum Glass Aguila Glass Corporation nga gi-extend lagi ang iyang serbisyo lapas sa unong kabuan ug unya gikonsiderar na siya nga permanenteng empleyado pinasikad sa balaod, pinasikad sa provisionary employment law. O unya mao ni nga murag ang korte ang Supreme Court bipabor sa ni ining gikaskutang empleyado si Ruina Biligas Preles. So higala og naminaw ka man kanako nako karon Marsing diha sa Kugon hinaot nga ug do na kapay pangutana nga may kalabutan sa provisionary sa provisionary employment law ug wa manggali kayo nimo pamasabti kining akong gihisgutan karon pagpadalang og text kay ako ato ra nya sabdang hisgutan din hining atong tulumanon. Okay, karon sa dili patabo
manamilip, no? Dunay editorial nga buot nako nga pasawaan sa atong mga kaigsuonan kay usa di ay kuno sa mga rason ngano nga dunay daghang estudyante nga in town mura ba og matawag nato nga wa makakuha sa quality sa edukasyon tungod lagi kay gihulga bullied students kuno matud pa sa editorial ato nang hisgutan kay daghan mang mga paagi pagbuli sa estudyante kana di ay nga kana gawas nga hudlaton matud pa dunay paagi sad nga ang iyang mga personal belonging labi na ang mga babae nga tagu-taguon ilabay-labay o unsa ba unya doon na sad intayo mga gagmay nga mga estudyante nga yaga-yagaan o unsa ba diha ato nya nang hisgutan dinhi sa atong tulumanon aron nga ato sabding mapadangat kay kini obserbasyon ni nga inon ta dunay base niini ang editorial nga may paggawas niini base sa ilang pagtuon kay kining pagbuli sa mga tinuuray man na dunay mga bata in taon nga di na galing sa eskwela kay hadlok kay huratan sa iyang mga kauban sa klase ang ato niya ning tukion din hining atong tulumanon sa pagkakaroon wa naman tay panahon giapas naman ta sa oras hinaot unta nga ugma sa samantak na ni mao gyapong istasyon inyo gyapon kaming ubanan si Hitler din hining atong tulumanon ug among pinaasangan sa among station manager si Doreen Wiki Pipito o ni si Engineer Buyet Pipito kami magpasalamat sa inyong pagpaminaw o pagsunod nining atong tulumanon o kanimo Marsing no balikon ko og do na manggani pagkay pangapangutana nga may kalabutan sa mga provisionary employment law ipadangat na na dinhi o kung i-text lang gihapon na dinhi nining atong tulumanon o gunya sa di pa kumubiya usbo nako ang panghinaot nga sa usa ka malipayong pagsaulog sa ikanobinta nga kasaulugan sa birthday ni Paripayling ang among kauban dugayng kauban sa konseho o sayod ako tingali tuag yun dito uban usa sa mga imbitado sa tingali yun ang mga kauban kanhi si Attorney o Mrs. Bingo Kapahe si partner Dode o si Cora no Larasabal si Mayor Lando Villasencio si Minoy o si Mili Maglasang si Lia o si Alex Villar si Paripayde Pading o si Maring Merna si Pare Dennis o si Leos Capuyan si Attorney o si Mrs. Mariano Poro o si Tony and Mrs. Cordelia so kanin niyo nga pangapanghinaot gadto sab kang mutambong sab gyud tingali si partner Pipi o si Beauty Alparo apil si Jojo o si Joby no hinaot unta nga nanambong kamo kay ambot ako why siguro Paripayling balikon ko tungod lang ining nahitabo nga na-discuss yata niadtong miaging gabi nga murag magdesisyon pa paglakaw mauaw sab ko nga guyod-guyuron ko dito atol sa imong birthday pero kami nililit kung pinanggang kapikas mo padangat sa among kinasing-kasing panghinaot nga unta moabot pa ang daghang mga birthday sa imong kinabuhi. Paripayling, happy birthday. So, hangtod ugma, sa samang takda ni mao gyapong istasyon. Inyong higala Chuchi Pipito, uban sa akong mga kauban diri si Hitler, no, kami magpasalamat. O Hitler, pasalamati daw ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod o nagbiyo kanato karong buntaga. Pila ba ni sila kabuok? Nabay duha kabuok o tulo ba na kabuok? Pasalamatan ni nato. Kay salamat nga naminaw sila kanato karong buntaga.
Yes, Sir Chuchi, mayong buntag ug daghang salamat sa mga nag-view ug nag-like karon nga adlaw. Ngato kang Sir Bobby Manawataw, kang Rubin Altera, kang Ma'am Marian Pipito Bubing, kang Jokim Sakay, kang Papaj Pobliti, kang Batang Pasay ug kang Sir Ernville. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagsunod nini nga. Okay, so hangtod ugma. Salamat ug hinaot nga si Batala magkauban ka nato kanunay. Good morning.